Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanan di adlaw dayrong Bernes, September 27, 2024. Og tuod dayno mga upload na punta og kini ang akong suliran og handumanan sa usa ka awit. Ako na rin ni siyang giusa. Mga ka-DJ, mga ka-listeners, hindi ta maglangan ato nang sugdan ning atong sugulanon. Kini ang akong suliran og handumanan sa usa ka awit. Og salamat kayo mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. O katangi lamang ninyo ang mga sumpay sa awit sa lilo. O uban pa na itong ipang-upload. O daghang kayong salamat mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Marley, 27 anyos, minyo apan buwag sa bana ug may usa ka anak, taga Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong nauyab ug sa iyang gihimo nga madaot ko manako siya gibuwagan. Aron niyo sabtan, sugdon ko sa dihang padong palang kularga sa laing nasod. Ingon ini ang mga panghitabo. Basta magtawgan na ba gihapon tayo, nag-abot na mo dito. Ay, o lagi. Pag-amping din Ikaw po, mag-amping dito ha. Mahal kayo, tika. Burley, timan ina. Mahal sa tika kaayo, Erwin. Bago ka day din, eh? Oo, ngatong usang adlaw pa lang ko naabot. Ay, salamat in town. Kaya na nagid ko'y kauban nga Bisaya din, eh. Amiga na ta, ha? Sige pa, Ako day si Lily. Ikaw? Merly. Ha? Nakay uyab sa Pinas? Abi ba na kong minyo ka? Oday, minyo ko pero hagbay naming buwag sa akong bana. Unya ang lalaki? Parehas lang sitwasyon ako. Minyo pero buwag na sad sa iyang asawa. Hala, no?
May gani kay wa mo sa mukas isig kaparis ninyo, no? Wa naman sa Hinoon day oy, kaloy sa Ginoo. Sir Erwin, nanawag sa messenger. Akong tubagon. Hello, Erwin. Wa ko makasamok nimo. Iyon ni mong kamera bi aron makakita ko nimo. Gimingaw na kay ko nimo gud. Kadiyat sa kana. Kita na kanako. Kana. Asam di karon. Mao ni akong gistayhan. Kwarto ra ni nako. So ikaw ra usa diha. Oh, ako ra. Mas maayo noon. Nga naman di ay. Langga. Init kay akong lawas ron. Bagyo ako bi. Pwede. Unsa? Sige na ba? Gimingaw na sa kay ko nimo gud. Kadiyot ha. Asa man? Diha na lang gud. Maligo sad ko pa do. Sa CI na lang. Kana. Kada. Ganahan ko na langga. Salamat langga. Bisag kapoy ni magkinamot ta. Na-satisfy naman ka, di ka bisag. Through video call lang. Oo, langga, oy. Langga, tuloy ba? Natangtang na ba ko sa trabaho? Oh, unsa lang ga? Ano man? Sigmog absent ko da. Kapoy si kayo among management eh. Instruktor ka kayo. Nasubraan po da. Mao ba? Oo niya, unsa may imong plano? Manghuwa mo ta ko kwarta ni mo langga para pang-apply na ulay nga trabaho. Sige. Pila man? Unsa? Mao na inyong buhaton? Uy, nayasad ng tingog ni mo day, uy. Hala, uy, wa ka mahadlok. Ay, lumba. Madlo ka unsa? Nga tingali, makatag ng inyong mga pictures. Mao bitaw video call day aron ma-safe. Na, di gyud nun kakaingon, anak. Kay basig buangon nun niya ng uyab nimo ba? Lily. Sa tinuod lang, ni-action ba ko og kabalaka nga basig matinuod ang giingon sa akong amiga. Pero giamaaman ko na lang sa akong kaugalingon, pinaagi sa pagsalig sa akong uyab nga dili siya makahimo nako ana. Pila kahigayon ang nilabay, hangtod nga naka-feel ko nga toxic na ang among relasyon. Kay meron ba tawag naa niya gisalig nako ang tanan, bisag sa iyang pagpang-apply og trabaho. Pag-una, mapay problema na kung mutabang niya financially. Pero sa kadugayan, nakabantay ko nga murag iya naman hinuon kong giabusaran. O para nako, dili siya maayo, kay naa man sad ko ko'y anak nga kinahanglan na akong sustentuhan. Hangtod nga nauli ko sa Pinas. O niya, Nauli ka na rin sa Pinas? Pero, why kay balita, no? Erwin, dili ka ba makasabot? Dili nako. Wa na ta. Nakigbuwag na ko nimo. Di ay. Suwa na dyan ay ko'y bili para nimo. O sige, maumang ka. Karon, magkita nimo ang akong buhaton. Unsa? Ngano? Unsa may imong buhaton? Ha, Erwin? Hello? Hello? Kiputol niya kalit ang tawag. Unsa man kay buhaton niya? Nak, karon kay niya naman si mama. Ako na mo hatod kuha nimo sa school, ha? Mamawi si mama nimo, nak. Okay, mama. Ako nalay hatod sa bata, Merly, aron nga makahapsay una ka diha sa mga butang nimo. Wa para ba ka katiwas og pahimutang sa imo mga butang sukad ka miabot gikan sa gawas. Okay ra nimo pa? Ay nga nun dili man. Nga ako baya ginang, ako ba gitighaton niya ng akong apo sa dito pagkas gawas. Sige pa, sige. Salamat kaayo. Oh, nak.
Niya naman lagi di ay mo. Time pa, ano nagilak man ka? Isungog makasakang mga classmates, be. Ingon sinobat ko no ka. Unsa? Apo, suod sa imong kwarto kay mag-istorya ni mama nimo. Pa, unsa man di nahitabo? Wagi kay kalibutan. Wa, nga naman di ay. Ang imong ex, dunay gipang post nga picture nimo nga dili maayong tan-aw. Unsa pa? Wa nimo hunahuna ako unsay epekto ini nimo ug sa imong anak. Di unsa man taon nimo paghunahuna, Merly. Nagpakauwaw man lang ka. Naibaw kong sayop kaayo akong gihimo, pero wa naman ko mabuhat kay nahitabo naman. Maong niya na lang ko aron sa pagpangayo og tambag. Ang ako mga pangutana mao kini. Unang pangutana, asa man ko pwede mo duol aron makatabang nako sa akong problema? Posible bang ma-take down nako ang tanang pictures nga nikatag bahin nako sa social media? Ikaduhang pangutana, grabe na kay ko ka-depressed ron. Dili lang kay para nako, kundi para lang sad sa akong anak. Unsa man kasuha o mga kaso nga pwede na akong ipasaka, batok niya. Ikatulong pangutana, gusto unta ko nga magkaistorya mi, pero mo isulti niya nga dili siya makigistorya nako, kung dili mi sa amo magkita. Pero dili sad ko uyon, kay dili ko gusto nga masaksihan sa mga bata didto sa amo pananglit kung magkabangi mi. May tungod anang bahina. Unsa may akong buhaton aron mapugos nako siya nga magkaatubang mi. Ikaupat og katapusang pangutana. Willing ko nga ipapriso ang lalaki human sa iyang gibuhat nako nga pagpakauwaw sa social media. Unya nadamay pa ang akong anak. Unsa may una nakong buhaton og pila masad ka ang magasto ini. Doon na ba'y mga libreng konsulta para ani? Kung wa, mga pila man ang angay na kong andamon. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Merly. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Kadong adlawa, among tingog ni Doc Obra ang inyuhang mapaminaw ug tungod ako usa ka lisensyado nga juris doktor, usa ka abogada, mga pangutana kabahin sa punto legal ang akong ihatag nga tambag ug tubag. Ug ako usa ka lisensyado nga medical doctor. Ako motambag sa mga medical problem, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema. Yes, maskig unsang mga pangutana, mga problema sa inyong kinabuhi, sa inyong kapikas, kapuso, sa inyong higala, sa inyong silingan, sa inyong kaugalingon, mahimo gyud na ninyong ipadala diri sa amua ug unsa man gani nang nagbagabag ninyo, unsa man gani nang mga inyong problema, mahimo na ninyong ipadala sa suliran_612@yahoo.com Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Mahimo sad inyong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta ato ang mga sukintig paminaw? Na big shoutout and a big thank you sa tanan atong mga likers ug followers sa kini ang akong suliran official writers page. Dako sa damong pasalamat sa tanang mga naminaw pinaagi sa ato ang YouTube, sa ato ang mga radyo or sa ato ang DYHP RMN Cebu nga Facebook account. No sipa kay ta maski asa ta Dok. Yes, even abroad, no? Yes. Even nanto sa Dubai, sa Kuwait, sa Europe, sa Amerika. Israel, kabasa ko, masking kagubat Israel. dito na nagpadala. Yeah, Egypt. Japan. Daghan kaayo. So, it goes to show no nga ang inyuhang pagsalig sa amo ang programa, grabe gyud kaayo ka kakusog pod og kasipa. So muna kami from the bottom of our hearts, thank you for always patronizing and supporting our program. And pwede mi ninyo nga mapadala matanaw no Dr. Rene Obra
ang Facebook account ni Doc Obra. Kanang naka-white blazer, no? Yes. So, Elaine Tantenko Bathan, ang ako ang Facebook account. Please like and follow us. You can also follow me on X ug sa Instagram, Attorney Elaine. Kasi may mga i-greet na to today, Doc. Yeah, mayong pagpaminaw, akong balikon si Nestor Coscos da sa Liloan, Southern Leyte. Si Minin Estrada Juarez, no? Mayong pagpaminaw ni Bobby Pretensile sa Barangay Nailong, Liloan ug mga Chong Anchua family. Mga Dulyaga family, ang mga Manuel family dia sa Combado, Maasin City, og isa pa may akong i-greet ha, mga Salalila family og mga Castañares family dia sa Pintuyan. Maadjong adlaw ninyong tanan diha sa Pintuyan. Yes, and I just also would like to greet Doc, no? Silang Morena Omandak Paquera, Jessa Tupas, Mercy Villarin, Suip Orculio, Laisky Salvador Fuentes, Catherine Abule, Carol Pulvera, si Beverly Padua de los Reyes, si Merly, si Majalin Rotomo Hoyle, Jures Ken, ug si Mawin Reyes and Daisy Canizares. Yeah, Wing Siega Quizon diha sa Silago. Mayong pagpaminaw. And lesson for today na to, Doc. Yeah, atong lesson for today, the importance of short step at a time, no? So dili lang gid ta medyo sobra pug ka-agresibo nga gusto na tong kabuton, ang gusto na tong makabot aning kinabuhi, kundi short step at a time. Basta bisag hinay basta kanunay. Og maglisod mo og sabot ana adto mo na ay uso kairon nga TikTok nga og reels nga kanta kanang kang Jordan Sparks nga one step at a time, pangrampa kayo na siya. Muna ilang ingon kay no, one step at a time, there's no need to rush. Yeah. It's like learning to fly or falling in love. It's going to happen when it's supposed to happen. Yeah, ang kanang journey kuno for 1,000 miles magsugod na sa imong Single pagbakod step. sa imong higdaan. Correct. First step, na? Nag-LRCS na noon ko. One step at a time. Ana ha? May ka sa torneo Correct. na musayang. Okay, letter sender today, si Merly. Itong letter says si Merly, 27 years old, Minyo, apan nagbulag sa iyang bana ug may usa ka anak taga Cebu City. So maayong pagpaminaw sa atong nga suking tigpaminaw sa Cebu City. Musta na ba si Narsing dia sa Ramos Fruit Stand, no? And my fellow Husanian po day, Doc, si Dondon Hontiveros. Yes. Alright. Konsehal, di ba? Konsehal. Acting Vice Mayor. Acting Vice Mayor, no? Ay, congratulations lang di ay Doc to my beloved alma mater, no, the University of San Jose Recoletos, who is celebrating its 40 years since nahimo ming university, and a big shout out sa tanan nga mga Josenians. Adelante na tong tanan. Yes. Ay si kuan ba ya si Attorney Rufil Banyok sa San Jose biya na nag-review paglo. Yes. Dili ba sa College of Law mga attorney? Yes. You are the assistant. I am the assistant dean of Dean the of legal the College of counsel Law. of the school. Kanang proud kay ko niya Yes. partner. Very talented, ha? Buyag. Dili ko maula mo announce on the air, attorney. Summa cum laude. Yay! Nya Thank ako, attorney, you. scholar ko. Of course. Sa akong papa Sa ug imong mama. papa ug mama. Proud gihapon kay na doktor man ka. Di ba, Doc? Mao gyud, no? Yes, unsa may mga pangutana ani Unang kabay may siya kami pangutana no? ni Merly, no? Mm-mm. Asa mo ko pwedeng muduol aron makatabang nako sa akong problema? Posible ba nga maka-take down nako kanang pictures nga nikatag bahin nako sa social media? Gi ko ani siya gi bully, ha? Yes. Social bullying, no? Unsa ko may Kay naamang guni actually no base sa ato ang drama nga napaminaw kaganina, medyo niangkon man sa gyud si Merly nga naapod gyoy siya nabuhat nga sipyat no sa iyahang kaminyoon unya medyo na-upload pod ang mga pictures na bash. Una sa tanan, of course, I'm glad no nga Merly niangkon ka. It takes courage, humility no nga moangkon ka nga nasayop ka unya. Pero usahay na ni consequences kay di man sagot ta kibaw kung unsay reaction sa uban. I am not saying sakto
ato ang ilahang gibuhat. And there is also a solution ana para nimo sa ilahang pagpakauwaw sa imuha maski pa og sayop tuod kay wa man sad sila'y katungod nga pakauwawan ka tungod kay nasayop ka. So di pud na nila pwedeng buhaton. Now, to take it down, kinahanglan ta mo file og kaso sa katong mga principal gyud nga ning post atong imuhang mga pictures sa social media. Kaso lang, ang problema nato ana is kung nikatap ug nikatag na mas as nilang lisudag yun i-control. Especially at this age and time. Kaya yun kay na ako I've tried but you have to go to Meta which is the one that is running Facebook ug sa Instagram na to. But on other sites kana Reddit, medyo lisod na gyud kaayo na nato siya. That's reality, no? Lisod na gyud kaayo siya i-kontrolar. But can you go after the persons nga ning pakatag og originally ni post ana, which is the hinungdan nganong ning katag ning mga pictures or posts about you sa social media? My answer is yes. Yes. Pwede ra kuno gyud ma. Pero musuwat gyud ta ani sa Meta, no? Kay even if mo adto tag NBI ug mga pulis, adto ra gyud gihapon ta mo coordinate ana sa Meta kanang tag iya sa Facebook. Okay. So, ikaduhang pangutana, grabe ko ka-depress ron. Dili lang kay para nako, kung dili para sad sa akong anak. Unsa mang kasuha o mga kaso ang pwede na kong ipasaka batok niya. Okay, pwede anti-voyeurism law, pwede pod og violence against women and children tungod kay na-affected man ka emotionally and psychologically. And di ba Doc, depression is a sign, no? Nga you have been affected and abused. Yes. And then dili ni kaulaw magkonsulta og psychiatrist, ha? Yes. Kinabete mga kaso ng mga suicide because of depression. We have antidepressant medication nga makasulbad sa problema sa depression, ha? Yes, and pwede sad ka mo file, no? O libel, cyber libel, no? Or cyberbullying, depende sa kaso. Ang importante, I think, kinahanglan ka mo dango pag either the public attorney's office if you are qualified or a private lawyer nga makatabang nimo to file these cases. But for your depression, like what Dr. Rene Obra has said, taga Cebu City, Manisia, Doc, kasi pwede siya mo adto nimo. Pwede siya mo adto nako, pwede siya mo adto sa Vicente Soto Center for Behavioral Sciences, no? Yes. Ay mga doctors diha nga mo abi-abi nimo, akong balikon, dili ikaulaw na mapakonsulta og psychiatrist kay dili but pasabot nga nabuang nakakimoadto kang doktor ni Obra nga usa ka psychiatrist, no? Correct. Ikatulo niyang pangutana. Gusto unta ko nga magkastorya mi pero maoy sulti niya nga dili siya makigistorya nako kung dili mi sa amo magkita, no? Pero dili isag ko uyon kay dili ko gusto nga masaksihan sa mga bata sa among pananglit magkabangi mi mahitungod aning bahina. Unsa may akong buhaton aron mapugos nako siya nga magkaatubang mi. I think klaruhon lang nimo siya storya or hangyoon baro nimo ang imuhang ugangan or ang imuhang kaugalingong parents, imo bang igsuon nga sige magstorya mo sa inyo pero ang mga bata adto lang baron sa kwarto na alay magbantay or adto lang sa ilang lolo or lola nga balay kung mao gid iyang gusto nga magstorya mo. Pero I think importante sad gyud nga na dili lang kamong duha na abaroy somebody from a distance pero within a safety nga perimeter area nga makabantay lang pud ninyo both sides, no? Para in kaso gyud og magkabangi mo kay heated or init kay mog mga emotion, mabadlong or mapugnan mo. Or pwede pud og muhangyo mo nga naay mo mediate ninyo, no? Nga kanang mas elder, mas maguwa nga nakaila ninyong duha nga pwedeng mo klaro og muhusay nga makasturyan ninyo. Muhusay not necessarily para magbalik baron mo pero at least man lang, no? Peaceful mo and ma-ceasefire mo unya maka-decide mo asa mo padong from there. No, buwag ba or kanang unsa bay buhaton ang kustodiyas bata, unsay mga arrangement and things like that, no? Kay kanang kung pananglitan in anak na gyud ka bati o ginana na gyud ka
gubot. Pero I think nga the fact nga gusto ang laki siguro, Dok, nga adto sa ilaha, burag na siguro ni okay pa na chance. Ikaw, hadlok lang sad siguro ka, kay guilty ka. Munang di po kaganahan makigatubang, no? Pero understandable, but I think dapat na i-mediate ninyong duha. Mumidjit a little bit older than you are and Yes. superior in terms of educational attainment o kanang makakip og confidential nga informasyon, no? Sakto. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Willing gyud kong ipapriso ang lalaki human sa iyang gibuhat nga pagpakauwaw nako sa social media. Unya nadamay pa akong anak. Unsa may una na kong buhaton ug pila man sab kaha ang akong magasto ani. Doon na ba'y mga libreng konsulta para ani? Kung wala, mga pila man ang angay nakong andamon. Okay, I think babay man ka, daghan kayong mga organizations nga pwede nimong duulan. Ganina ni mention ko og Public Attorney's Office. Mahimo sa kang muduol sa IBP or Integrated Bar of the Philippines Cebu City Chapter or mahimo sad kang muduol og mga non-government organizations sama sa Children's Legal Bureau or Legal Alternative for Women or kaning Gabriela Law Inc. No, kana mahimo kang muduol ana nila kay ilahang mga advokasya para gyud sa mga katungod o pagprotekta sa katungod sa mga kababainhan, no? So duol ana nila because I really think nga na violated gyud ang imong pagkababay ug imuhang katungod ug angay gyud kang mubarog, ayaw kahadlok ug napakauwawan ka manggani sa social media. Ang importante is manubag kung kinsa manggani ng nibuhat, no, ug bati ug bastos sa imuhang pagkatao o pagkababay ug nga ka-affect man siya maayo pud sa imong pamilya ug sa imong mga anak. Alright. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide. Tatak Areman. Daghang salamat ug maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Jen. Oh, sure ka? Gusto ka nga mo ipon na ko nimo? O lagi. Dugay namang wa si mama o si papa. Unya ako rang usang anak. Dako rasad kay tungbay kung ako rang usa didto uy. Sige, Han. Pwede ra. Ako na lang atiman sa mga bills nga bayro nun kada buwan. Noon sa mga uy. Siyempre tungaan gihapon na nato. Nabay ako'y trabaho sad. Okay, Han. Sige. Ay, pagkaswerte na lang ginako nimo. Maswerte ko nimo kay pinangga og mahal kaayo ko nimo. Han, muadto na ko sa trabahoan, ha? Sige, Han. Day off man nun nako. Mag-general cleaning na lang ko din sa bahay. Ang imong lunchbox, ang sa manadani mo? Yes, Han. Nanan din eh. Thank you, ha? I love you. I love you too. Amping. Ay, salamat. Ay, nahuman na gud inta ko panglimpyo. Ay, grabe as abog, uy. Taod-taod naman sagod nga wa ko makapanglimpyo sa mga suok-suok. Maayo! Oh. Maayo! Kinsa man ron? Kadiyot lang. Oh. Mahimong musod? Ha? Unsay ato? Pasodlaon ako kung dili ka gustong anikos gawas mag-iskandalo. Oh. Dali, sud. Lingkod.
Dili lang ko magdaghan pagstorya. Ako si Carol. Asawa ko ni Daryl. Unsa? Pero ang ako nahibawan... syempre, dili kit siya musulti ni mo. O ganon mo to o kagyod. Nia, daan ako ang among family picture ko yung ang among mga anak. Oh, kinuo ko. Mao kung ako pa nimo, no? Buwagi siya. Kung dili ka gusto makagubag pamilya. Han, niyan ako. Niyam ni kayo sa gawas. Naday ko dang lami nga sudan para nimo. Paborito ni nimo. Nia si Carol. Hayop ka, Daryl? Ha? Nananabuhat mo din mo na ako. Nga naman, hayop ka! Husto na. Paulit dito sa ato. Ikaw may nagguba sa itong pamilya. Ug dili ako. Hagbay ratang wa. Wa na ta, Carol. Wa na ta. Daryl, please. Please, balik na mo. Ayaw nagbuhatan na mo sa itong mga anak, please. Pauli na. Adto rata dito magstorya. Pauli na! Daryl. Karon, ako na si mangutanan ni mo. Nganong namakak ka na ako? Tungod kay mahal ti ka. Namagidot ako'y planong musulti ni mo, pero nahado kong mawa ka na ko. Hantuy ko. Dugay naming wa na ni Carol. Hagbay naming nagkabuwag. Bisan pa man atong panahon nga, wa pa ta makaila. Siya mo iniguba sa mong pamilya. Kapila na ako siya gipasaylo, pero kapila sa kunya gibuang. Pila na kalalaki ang among giawayan. Daryl. Sabi ni mo, kung buang palang igong pagkatao, hagbay ra unta na ko siyang gipapreso sa iyang mga sa nga nahimo na ko. Pero wala ko buhata. Tungod og alang sa mong mga anak. Jean, maluoy ka. Ay kubuwag eh. Isaad ako ni mo. Ako ni Tarungon. Huwag dili siya makasamok na to. Isaad na ako ni mo. Daryl. Kumusta si Carol? Nagkaistorya na mo? Oo. O nagasabot naming duha nga di na siya manghilabot na to. Basta padayon lang ko musuporta sa mong mga anak. Mayo, hinuwan ko mga na. Han, Daryl. thank you. Thank you kay wagin ko ni Mubuwag eh. Di na ko kaya kung mawakan ako. Mahal kita ka, Han. Mahal sad kaayo ti ka, Daryl. Dali mo, mga anak. Uy. So, Nganong kidama ni Daryl iyang mga anak? Han? may ganiya ka. Nga naman, doon ay problema? Jean, muhang yun to ko ni mo. Kung pwede, arin na puyo ang akong tulo ka mga anak na to. Oh, unsa? Pero kung dili okay, mangita lang mig among kabilinan. Kadiyot lang, unsa man din nahitabo? Doon ay sakit si Carol. O di na niya matarong og atiman ang mga bata. Unsa? Mao naka-decide ko nga akong kuhaon ang mga bata. Aron ako ang moatiman nila. Unya si Carol? Kinsa may mo atiman niya? Ang among kamagwangang anak, si Andy. Han, okay ra ba kung ani ang akong mga anak? Han, sagi kaingon ko na dako ni ang bahay para nato. Ngano kung dili okay para nako?
Mas maayo kung anhi sila. Aron masaba na sa di ang bahay kay na ay mga bata. Han, salamat. Salamat gigayo. Salamat kay nakikita ka na ako. Kabit. Oh, Carol. Sa akong tanaw ni mo, no? Bright man lang ta ka. Maayo ka kitsura. Pero kung utok kay lang, wa ka ana. Oh. Nakikita ka ba na ako aron insultuhon ko? Unsa man tay gi-expect nimo? Daygon ti ka sa imong pagkakabit? Bisag unsa pa isulti nimo. Mahal ako si Darrell. Og nahibaw tang duha nga hagbay na mong wa, bisan pa og wa pa ko moabot sa kinabuhi ni Darrell. Oh. Kung wala kailaing isulti na ako, moadto na ko. Na-hospital ko na si Carol. Unsa? Doon na siya ay leukemia. Kinuo ko. Han, okay lang ba kung mo pa uli lang ko panagsa kay mupuli kong bantay niya sa mong kamagwang anak dito sa ospital? Oo, oy. Mas kinahanglan sila nimo dito. Thank you. O okay na ba, Han, kung ikaw lang una ang akong binlan sa mga bata? Han, way kaso. Okay kaayo. Mura na saslag akong mga anak. Maong okay rakit kaayo, Han. Salamat, Han. Thank you. Salamat yung kayo sa mong pagkamasinabuton. Macy, si Papa ninyo? Nilakaw man to, tita. Ingon siya at doon niya si Mama Carol. Nanawag man to akong ati Andy ni Papa kanina. Mao ba? Sige, thank you. Jean, okay ba kung ani unas Carol na to? Mamugoy hangyo niya nga makauban niya nga among mga anak. Sa di pa siya mawa din sa kalibutan. Mao ba? Okay rahan. Sigurado ka nga okay na gud? Okay ra lagi. Carol, kumusta ka? Andy, sige na. Nagpaabot na turon si Lola ni mo dito. Madilagi ko. Diliti ka pasagdan din sa babae ni Papa. Saan pala niya ka? Andy, paminaw. Anugon kayo kung dili ni mo i-grab ang maong opportunity. Siya ba may magasto sa imong pag-eskwela? Balag di ko maka-eskwela ron nga school year. Basta mabantayan lang ka. Basta kinahanglan ka na mo ron. Andy, sakto si mama ni mo. Anugon kaayo kung dili ka mo eskwela. Usa pa, ayaw ka bala ka. Ati manon ako si mama ni mo. Wa ko'y salik ni mo, uy. Andy, ba ni mo ha? Ayaw na. Okay ra. Carol? Diara imna ning tambal ni mo. Tingali, nalipay na ka, no? Nga ikaw gyud ang makaangko ni Darrell. Og dili ako. Og ikaw sada makauban sa akong mga anak. Carol, may gusto na ko nga mamaayo ka. O bisag ka sa Carol, wa ko magunahon na og dautan bahin ni mo. Mao ba? Jean, pasaylo ako. Pasaylo ako sa tanan akong panginsulto ni mo sa una. At least, kampante ko maghunahon na ang anaas mga maayong kamot ang akong bana. Ingon man ang akong mga anak. Dugay tinakang gipasaylo, Carol. Jean, Han, salamat kayo sa mong pagsabot o pagdawat sa akong sitwasyon, ha? Mahal kita ka, Han. Mahal sad kaayo ti ka, Darrell.
ug andam kong manginahan sa imong mga anak. Salamat, ha. Salamat kayo. Wa magdukay, gikuha na gid si Carol sa labang makakagahom. Og karon, ako may nag-atiman sa ilang mga anak ni Darrell. Sa pagkakaroon, minyo na mi ni Darrell, og malipayon mi uban sa ilang mga anak ni Carol. Dili na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mo kita mga higalang kaagi ni Jen nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo awit nga naglahan Saving All My Love For You. Ang maong kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Jelly Hata o gabus sa direksyon ni Priscilla Arcanas. Kamusta mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papeda sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usaka. I-address lang ni ining tulamanun, handumanan sa usaka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.